kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Okay, niyan usab ang tulumanon nga giuluhan, lamdag sa kahitasan. Alang niadtong wa masayod no nga na break no o mi hunong o mi pahulay og mga unom ka adlaw ang atong sibya ni ining maong tulumanon no, lamdag sa kahitasan. So atong formal nga ipahibalo ninyo nga atong ipadayon na usab no. So, Domingo karon, so suliran sa tinuhuan ang atong hisgudan. Ang atong hisgudan karon kining mahitungod sa igpapahulay, no? Na hisgutan pud ni no, pipila ka punto gihisgutan ni kaganina sa sangka sa katarungan, although dili sa debate, no? Lahi tong issue mahitungod sa debate. But ang atong hisgutan gatong gipaambit sa atong igsuon kaganina nga usa ka Katoliko kining mahitungod sa adlawng igpapahulay. Kining adlawng igpapahulay no mga tinahod nga tigpaminaw sukad pagyud ni adto no sa pagsugod sa atong tinuhuang Kristiyanos, nahimo na ni siyang kontrobersyal. Gani ang atong Ginoong Jesucristo giakusahan no nga naglapas sa adlawng igpapahulay no nga gani siya Ginoo man no, Lord man siya niini nga igpapahulay usabat. Mao nga kinahanglan ato ning tukion pag-ayo og unsa gyud ning adlawng igpapahulay. Atong basahon yun ang tudling sa Biblia, no? Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8, no? Ngadto sa 10. Giingon, diri sa King James Version. Remember the Sabbath day, to keep it holy. 6 days shalt thou labor, and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, no? Dili na nato ipadayon, no? Kaya ang atong tukion pag-ayo dire kining unsa ning adlaw, no? Sa pag mando dire no sa maong balaod, pag-ingon dire nga bantay ang adlawng igpapahulay.
unom ka adlaw mutrabaho kamo, himuon ninyo ang tanan ninyong buhat sa bersikulo 10, pero ang ikapito mao ang adlaw nga igpapahulay. No? Ikapitong adlaw human sa unom ka adlaw nga nagsunod-sunod nga trabaho. Mao gyud ang kumpleto og hanay gyud diri sa atong gibasa sa Biblia, no? Well, ngano ni tungod kay didto man guni gibase diin ang Dios sa paggama niya sa nining creation, gihulagway didto nga sa unom ka adlaw gibuhat niya ang tanan, dayon diha sa ikapito mipahulay siya og iyang gibalaan ang unsa man ang iyang mga gipambuhat. Well, timan-an biya nato nga sa pagsugod yun, no? O pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa tanang mga butang nga niya dinhi sa kalibutan o bisan sa universo, wala pa biya'y kalendaryo, no? Wala pa'y kalendaryo diin magbase ta unsa nang adlaw ng igpapahulay. Okay, mo pagoy pagbuhat niya. Mo pa'y paglalang niya. Mao na nga gihulagway kini nga sa unom ka adlaw. Dayon sa ikapito mipahulay siya. So, wala pa'y kalendaryo. Unya, asa gibase ang igpapahulay? Ikapito na siya human sa unom ka adlaw nga paglalang sa Dios sa creation. Ang ikapito mauna ang igpapahulay. Sa ato pa, kung atong tan-awon ang creation, ang insakto nga paghulagway o pagtulunan mahitungod sa igpapahulay, unom ka adlaw gilalang sa Dios ang kalibutan, sa tanang mga unsa ni adri, no? Di ko na lang basahon ang Henesis basta naa na diha kay mo kabalo na mo unsa kay na. Dayon sa ikapito mao na nga nagbalaan siya sa creation. Dayon giingon nga hingpahulay siya. Then iyang gibalaan ang maong adlaw. So ang ikapito human na sa unom ka adlaw nga paglalang niya. Then diri pod sa sugo mao gihapon. Unom ka adlaw trabaho, ikapito mao ang igpapahulay. So mao na wala diri maghisgot og kanang ipapahulay kinahanglan ibase gyud sa kalendaryo. Di ba? Hinoon na ihubad sa Biblia, sama atong gigamit sa atong amigo nga kaatbang sa Seventh-day Adventist, na ihubad sa Biblia nga gibutangan og ikapito ka adlaw semana. No, kanang kining ikapito kuno dire. Pero kung atong ibase sa kanang original nga hubad, pananglit sa interlinear Hebrew, dili gyud nato mabasa ka ng ikapito ka adlaw sa semana. Ano man, kay didto man gi-pattern good sa paglalang sa Dios. Katong paglalang sa Dios sa creation, no? Nining kalibutan, naano ba'y kalendaryo dayon ato? Wala pa. Awahin na. Na-invento sa tao ang kalendaryo. No, gani doon ay pagan origin pagani, no, na Jewish calendar, pero dili na automatic nga nahimo dayon na, no, sa Dios. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw nga ang igpapahulay wala na ibase diya sa semana o unang adlaw nga mayon kamusugod kag trabaho, kinahanglan unang adlaw sa semana, no, diya sa kalendaryo mao na ikapito Sabado. Kay kung kinahanglan ibase ni sa kalendaryo, so sakto ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga dili mabalhin gyud ang Sabado. So mao na nga kini di ang igpapahulay, pwede gyud ni siya mausob ang iyang pagpatunong sa ikapito. Kay ang hanay igo raman giingon unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Na karon mo ana magita ngano mang Sabado man to ila veritas sa daang kasabutan. Ang tubag kay kung tan-aw na to diya sa atong kalendaryo, ang ilang unang adlaw sa pagtrabaho kana amang unang adlaw na to sa semana nga mao ang Domingo. Di siyempre ang ikapito mao gyud ang Saturday. Saturday. Muna gitawag na to Jewish Sabbath. Jewish Sabbath ng
Saturday. Pero ang igpapahulay gyud base gyud diri sa atong gibasa sa sugo, dili gyud na necessary nga kinahanglan ikapito ka adlaw semana gyud. Gawas atong hubad nga gidugangan og pulong, no? Kay kini gong hubad sa Biblia na duha man ni ka klase, literal o ganing dynamic. Kanang dynamic translation pangpun-an og mga pulong, depende na siya sa translator. Kung i-appeal niya iyang interpretation, mo nang mapun-an og pulong. Paras atong gigamit sa atong kaatba nga naihubad sa Biblia nga gisumpayan yung 7th day of the week. Dili man na dili na siya mo uyon kung atong i-pattern sa paglalang sa Dios sa creation. Kay sa paglalang sa Dios sa creation wa pa may kalendaryo. Dayon ang atong kalendaryo murag diha na lang dayon di kay mura mao gyud. Diha na lang dayon gihimong example nga sa unom ka adlaw trabaho, ikapito nagbalaan ng Dios. Diha na lang dayon gi-pattern ng kalendaryo. Oh, pero sa paglalang sa Dios, then sa pagpahulay niya, wala na ibasig kalendaryo. Ano man? Ano wala man na ibasig kalendaryo? Kaya pa may kalendaryo gyud sa paggama sa Dios sa kalibutan. Ang Sabat giingon lang nga ikapito na human sa creation sa Dios. Ikapitong adlaw sa iyang creation. Dili ingon nga ikapito ka adlaw semana sa among pagsultian wa pa may kalendaryo. Sa pagpahulay sa Dios. Sa muna nga kanang Sabat ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw nga trabaho. Sa ato pa kining Sabat di ay pwede ni siya matunong bisang unsang adlaw. Basta ikapito human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Na makaingon ta nga kining Sabat di ay double element. Nganong double element, no? Duha ka elemento tungod kay ang pagpili unsang adlaw kanus ata mosugod og trabaho seremonial man. Seremonial nga naman kay wala man giklaro sa balaod nga kinahanglan gyud nga musugod ta og trabaho kana gyung unang adlaw semana. Wala giingon sa balaod. No, kay ang balaod igo ra gaingon sa unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. I-pattern ba atong paglalang sa Dios sa kalibutan nga wa pay kalendaryo? Unom ka adlaw gilalang niya din sa ikapito nagbalaan siya niini. Ingon ana, so mao po ni ang sa balaod, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala maghisgot ang balaod diri sa napulo ka sugo nga ang unang adlaw sa trabaho kana gyung unang adlaw semana. Kay kung gibutang pa na sakto ang mga Seventh-day Adventist nga dili gyud mausab ng ikapito. Saturday gyud na kanunay. So mauna nga karon kung atong balansihon og ayo gamiton nato ang logic, ang pangisip ba. Kanang insakto nga panghuna-huna. Kinsa man ang nag-usab sa hanay sa igpapahulay? Kinsa man ang nag-usab sa tinuod nga pagtulun-an sa igpapahulay? Ang mga Kristiyano nga niingon nga Domingo na karon? O ang mga Seventh-day Adventist nga ilag yung ipatapot nga kanang ikapito di gyud mausab nga kanang ikapito ka adlaw semana gyud. No. Kay kung di na mausab sa ato pa naanay kalendaryo sa paglalang sa Dios sa kalibutan. Kay moingon man sila nga kanang ikapito ka adlaw semana gyud. Nya kay wala pa man. So mao na nga ang insakto nga pagtulunan mahitungod sa igpapahulay, ingon ani ra gyud mga tinahod nga tigpaminaw. Unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Seremonial ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho og seremonial pod ang pagpatunong anang ikapito. Ang divine nga dili mausab kining naa sa hanay nga giingon unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Mao na dili mausab. Kay kung kanang Domingo maingon tag matunong ba pud ana? Matunong man. Kay kung musugod tag Lunes na ato ikapito Domingo. So takdo gihapon diya sa divine law nga unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Unya sa daang kasabutan ang ilang gipili nga adlaw sa unang trabaho kana mang udang adlaw sa semana nga Domingo mao nang ikapito Sabado, mao na nga nay mga libro bisan sa Jewish Encyclopedia. Ang ilado gyud nga Sabat kana yung 70 of the week on Saturday. Mao na.
mo gina ang ilado kay mo manay una gud. Unya kay kanang mga ceremonial element sa balaod gitapos man na sa krus. Gitapos man na sa krus ni Kristo. Sa ato pa kinahanglan ilisdan. Bot pasabot ilisdan ang pagpatunong anang ikapito. Kay ceremonial man ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Sa ato pa ceremonial pod ang pagpatunong anang ikapito. Ang divine nga dili mausob kanang hanay sa balaod. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa dili gyud mawala ng pahulay. Nga kana diing pahulay ikapito na human sa unom ka adlawng trabaho. So, bisan unsang adlaw pwede matunong. Depende na og unsang adlaw musugod og trabaho ang tao. Di ba? Oh. So, ato sang basahon ning Kolosas, no? 2. Oh. Namanggali na sa tagna pod. Nga sa tagna, pahunongon ang mga igpapahulay, oh, mga maligdo nga panagtigo, mas tagali ng piyesta pahunongon. Pero, ang gitumbok anang gipahunong katong daan, sa to pa katong nabilong na apil sa daan nga kasabutan. Na, klaro man nga sa daan kasabutan nga ang ilang gipatunong ana ikapito Sabado. No, sa ato pa kay part man na apil man na sa daan kasabutan, so naapil na atong gitapos sa krus. Mo na nga kinahanglan yun pulihan yun ang pagpatunong sa ikapito. So mo na nga kinahanglan ayuhan atong istudyo unsa nang gipatunong dayon sa mga Kristiyano anang ikapito. Although, sa history na ato ning nalantaw, wala ni nila tawga og igpapahulay gani litra po litra. Although ang application pahulay kay simba man, pero ang igpapahulay kung sabat nga iladok ayo sa termino kanang ikapito ka adlaw semana mao na nga kanang Sabado mao gyud nay sige nilang balik-balik kung tawgo nilang sabat pero Jewish sabat lagi. Kay sa mga early fathers ang ilang bag-ong adlaws panagtigom, oh, nga kanang Lord's Day, dili Sabat ilang tawag. Ang ilang tawag, Lord's Day o adlaws Ginoo. Oh, pero, maura na akong sabton. Nga naman, kay kanang Lord's Day, simba mo na, Day of Worship. Pahulay gihapon kay, man tamang trabaho. Pero lahi ilang termino nga ilang gigamit, adlaws Ginoo. Gani na ako higalang Adventist, maingon siya nga, Lord's Day man po ng Sabat nga ikapito ka adlaw semana. Tinood. Kay sa daang kasabutan, ang adlaws Ginoo nga ilang gipatunong ana kana man yung ikapito ka adlaw semana. So di ta molalis ana. Pero diri na ta sa laing adlaw nga gihisgutan sa Hebrehanon 4:8. Nga naghisgot na og laing adlaws pahulay. Kay sa bersikulo 9, gahisgot man nga naa gihapoy pahulay. Kay dili man gyud mawala ng pahulay. Kay naa man na sa divine law. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So dili gina mawala na nga hanay des balaod. Munay ganang gitawag na tog divine law. Ang mausab lang ang pagpatunong unsang adlaw musugod og trabaho og unsang adlaw matunong ng ikapito. Gani no, ako gining i-emphasize ninyo pag-ayo. Bisag basahon ninyo ang Catechism of the Catholic Church, no? Nindot kay ng libruha, no? Nindot pagali, basahon ninyo na cover to cover yun. No? Ako nabasa na ko na. Nga naman, kay kung basahon na to ang Catechism diha sa article o kanang ginumeruhan og 1166, wa makuka dala og Catechism diri, pero ako lang nadumduman. Nga naa didto gyud na. Nga kanang Domingo sa bag-ong kasabutan maunay fulfillment kuno sa Sabat. Na basahan ninyo diya 1166 nga kanang Domingo gitawag na og 7th day. 7th day nga naman kay mao naman na ang day of worship sa mga Kristiyano. So mao na ang gitawag og bag-ong 7th day. Oh? Nga naman kay labi na karon no tanawa. Ang ato yung unang adlaw sa trabaho dili naman Domingo. Di ba? Kanang Domingo manggali gipula manggali na nato. Huh? O gipula na nato. O nga naman kay dili ta magkuan. Hindi ta magtrabaho ana. Di ba? Espesyal na to ng adlaw na ang atong day of unang adlaw sa trabaho ron Lunes, di ba? Ang atong simbahan nga Katoliko
O bisan pagali ubang mga Kristiyano, Protestante, puros po ni uyon ana, nga kanang gimandato sa gobyerno nga unang adlaw sa trabaho Lunes, mao man po na ang ato aron sa gobyerno. So nagkatakdo ang gobyerno ug ang simbahan nga musugod jud unang adlaw Lunes. Oh, niya moingon sila nga anong usbon man na biritas kanang unang adlaw sa trabaho, pwede mo na mausob kay wala man na naapil dito na pulo kasugo ang pagpili unsang adlaw kanus at musugod og trabaho. Oh. Kay kung moingon ta nga kinahanglan gyud ang unang adlaw sa trabaho, Domingo gyud nga dili gyud na pwede usbon, atong gidugangan ng sugo. Mo na makaingon ko, paselo ako nga ang Seventh-day Adventist gali noon mo'y nag-usab sa Hanais Balaod. Kay ilang man yung ilansang nga kanang unang adlaw sa trabaho, kinahanglan unang adlaw simana gyud. Di man ta mo lalis nga Domingo gyud ang unang adlaw simana, no? Klaro kay diri ako gadungaw man kog kalendaryo. Pero ang igpapahulay god, wala man na ibase sa simana. Diha man na ibase sa unom ka adlaw trabaho den ikapito mao na igpapahulay. O unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Dili na to punan nga ang unang adlaw sa trabaho kinahanglan kana yung unang adlaw simana nga Domingo mao na ikapito nga Sabado dili pwede mausop. Na ato nang giusob ang Hanais Balaod. So mao na nga para nako ang gausab hinoon sa doktrina sa igpapahulay dili Katoliko. Ang Seventh-day Adventist nga gipangunahan ni Ellen White o kinsa pa nang nagtudlo ana nga ilang ipatapot ng ikapito sa ikapito ka adlaw simana nga wa ra bagi mabasa diri sa Biblia nga kanang ikapito kinahanglan ipatapot yun na sa ikapito ka adlaw simana kay lahi man nang moingon kag ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw trabaho o ikapito ka adlaw simana dili na parehas, no? Kay kanang ikapito depende man na kanus aka mo musugod og trabaho. Nya karon kay ang atong unang adlaw sa trabaho Lunes naman, yan naraba po sa Roma 13 nga ipatahod ang gobyerno. Of course, tahuro na to ang gobyerno sa iyang mga lagda, no? Diha sa iyang mga lagda nga dili masupak ang balaod sa Dios. No, ang mga Seventh-day Adventist dili sila maka-charge, dili sila kapasangil sa gobyerno nga nasayop ang gobyerno sa usab anang unang adlaw sa pagtrabaho. Kaya naman, kay wala man na isgutis na pulo kasugo. Nga ang unang adlaw sa trabaho, kinahanglan unang adlaw simana gyud. Sa ato pa, pwede na mausab ng first day of work. No? Kay kung dili po pwede mausab, saon na lang sa ato pa, dili mabalhin ang pagpatunong sa ikapito. Sa ato pa, ang Jewish Sabbath, dili mailisdan. So, padayon gihapon na, dili man na, kay ang daang kasabutan, gitapos man na sa krus ni Kristo. Ano atong basahon mga igsuo, no? Dapat tayo mga 3 minutos. Sa Colosas 2, mo nilig-on kayong basihanan. Pero atong iklaro ninyo, dili ta mulalis nga sa Biblia, bisan diri sa Bagong Testamento, kanang Sabado, gitawag yun na igpapahulay. Kay mo man yun na ang unang adlaw igpapahulay, nga diin ang mga Hudiyo, gipatunong nila anang adlaw, diin gani ang mga Kristiyano, sama nila ni Santa Maria, nga, sa bag-o pa ang simbahan, bisan nabanhaw na si Kristo, na apay mabasa na itong hingpahulay sila anak kay nabatasan naman na nila. Dili kanang nabatasan go, dili na dali mawala. Kay bag-o pa man ang simbahan, niya nagkuan pa man, apa mahinay-hinay pa man. Gani kanang dugo, dili pa na nila ipakaon. Sa Council of Jerusalem. Pero kung mangutana ta dito sa mga teaching ni Jesus Christ, wala na mag-iskot si Jesus Christ ana sa New Testament nga dili paghapon ipakaon ng dugo. Probably, ang mga tinunan kay kung nagkauyon sila atong Council of Jerusalem, asa na nila gibase? Dili sa teaching ni Jesus Christ sa Bagong Testamento. Dito na nila gibase sa daang kasabutan. Kay kanang pagdili sa pagkaog dugo o baboy usap pa diha, naaman sa daang kasabutan. Mao na nga dita obligado ana, mo na ang mga obispo na to, dugay namang binasa sa Biblia. Labi na mga obispo na tong mga scholar aning Biblia, mao na nga katong Council of Jerusalem gi-amend na to. Gi-amindahan gi purely Christian na gyud ngamot pasabot base na gyud sa panudlo ni Kristo. Kay katong Council of Jerusalem na may nasagol nga sugo didto nga na appeal sa Jewish custom kanang dili pagkaog dugo. Ingon ang mga obispo sa ulahing, no, sa labi na sa Council of Florence nga katong mandato sa Council of Jerusalem nga gidili ng dugo
dili to universal law. Jewish man to. So dito universal law. Ang universal law naa ni Jesus Christ kaysa may nanudlo nga ang iyang mga teaching alang sa tanang kanasuran. O nya kay kung basahon nato sa Biblia, wa man manudlo sa Kristo nga dili gihapon ipakaon ang dugo. Gani niingon siya nga ang akong lawas kalanon ang akong dugo ilimnon ipainom pagali niya. So mao na nga ang Council of Jerusalem dunay giamen sa Council of Florence kanang pagkaon og dugo. Giwala na sa Council of Florence kay wa naman manudlo sa Kristo ana. Kay bright naman kaya itong mga obispo ron. Okay, dugay naman silang binasag Biblia. Unya panahon sa mga apostoles, unsa may basahon nilang New Testament, kawa pa mas New Testament. Diba? Sa pag niya si Kristo ug mga apostoles, wala ba tao'y sipit-sipitan nilang New Testament? Ya itong mga obispo, advantage mo ron, kaya naan naman New Testament mo, nang sweeto na itong mga obispo ron nga, ay, di naman din na i-appeal lang, nga nang pagtulunan nga dili ipakaon ng dugo kay wa naman manudlo sa Kristo batay apikin namang panahon sa sunod na lang siguro sinugma o sunod Domingo akong basahon ning Colosas 2:14 ngadto sa 17. So mao na atong intro pa ni although ako ning gisgutan sa debate pero ato ning ayuhog tuki na sunod na lang siguro Domingo ang Colosas 2:14 ngadto 17. Okay, so hangtod ugma pohon ugma gabi no alas 6:30 ngadto sa alas 7. Okay, kining inyong alagad si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong igsuon sa Pikas Lawak no Tani Luod o Tax Ilumba. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan.